Ay, salamat kay wa jud ko pulihin dire sa akong bangko bay. Sir, nganong ipatawag mo nimo sir? Boga di sir. Tawag man nimo Sabado man ron dapat i-relax na mo sa mo balay. Gani, dapat agula-dula na meron dito, dakpanay, taguanay, tigso. Ipatawag ta mo, Sabado, reklamo mo. Nakalimot na mo sa inyong gibuhat sa akong motor. Ano mo dito sir, nga mo andar man to. Bitaw sir, dapat malipay kasi kay gilisan na mo bangko. Bitaw sir, isa pa po sir, dapat malipay ka kay tanan wiring sa to. Gipang electrical tipan na nako, di na to masunog. Pakilom mo dia, pakilom. Kabalo mo, nagbaktas ko paingon karon dire. Isa may nagulo-ulo atong magbungkag sa akong motor. Na, dili jud ako oy. Siya sir! Hoy, ingon ko. Ikaw jud na to. Pagka Ikaw! Sir, ginuman mo pidok. Di, Alvaro, Alvaro. ingon pabiya kasi no nga kago na mo. Hindi tinoon mo po sir, ikaw may tinapagpungkag si mong motor. Bitaw sir, ikaw may nagsulsul sa mga nga bungkagon niya ayuhon, di among giayo. Samok mo, ang ingon ako, ayuhon, paandaron, dili kay inyong bungkagon. Tanawa din, nagbaktas ko ron. Na, mo na sayop di mo sir. Inganong kami man imong gipabungkag nga nama untay mga siyap diya ano wa man imong gipaayo. Amo ka na may hinon, sa tuon mo sa mo, elektriksyan. Report mo kay ka sir, report kay ka. Ay, ni pasanginlian na sir. Ay, pastila ninyo. Kisa pa ba na ako pasanginlan? Gipatawag na ko inyong mga ginikanan, pero gyoy, mitunga bisag isa. Ano ipatawag man nimo mong gidikanan sir? May mag-eskwela to, estudyante to nimo? Kada mulak na tinubagan nimo wala jud ko kangay ba, basig mahubog ka may go kasong laparo ba. Dan sinayer lagi pagistorya sir lagi masagpaan gani kana o. Ano sa imo nga? Ay, kamu doa, di mo sito sa tutsar dia. Kinsay nagtanggal sa bangko. Ako sir, para mo gaan-gaan ka may imong motor. Tanawa, proud pa kasi asing gibuhat to. Gilisan pag camping chair, tanawa karon akong gasolina, nagsagol-sagol ng tubig kay wa na bangko. Kana sir, mudaghan o nimo gasolina? Ha? Kudagan lagi pero magpurot-purot ang motor kay masagulan ng tubig ulan. Ato lang to ibalik tong bangko sir, kabalo man mi ato. Ay, pagilom niya ulit. Nawa na, di na to mabalik to bangko kay ang bolt nangawala tanan. Kani, kinsa nagtanggal atong cover? Ako sir. Para sir. Ako sir. Tara sir. Pero kuan man to sir kanang pwede naman to walay bolt kay mga mataon mangyapon siya. Bitaw sir. Ikaw grabe kay kagreklamo mo. Yung motor sir nga naghukas ng putudaan. Ay, nako, pagilom. Asang bolt ato mga cover di koy. Di ako na taod. Ang bolt sir. Bolt daw. Kanang ako ang ibaligya sir, nitimbang man pud siya 5 gramos. Ngano imo man ibaligya? Nalin, nakakwarta, kwato. Ikaw lang lagi niyan Kami, wami Bahini mi. Bayari sila siro, bayari. Kaya ayoy mong motor. Ay, pastila ninyo. Pagilom. Pilay halin nimo ato jikoy. Nya unsa ko nimo gipalit? Palit. Sa kong Oh, gipalit. palit ko nimo. Dara siro, mangayot ka ni sir. Gusto ko niyang gipalit. Dams, tanawa dams. Da bebe, gino. Basi chocolate na, may nala makakaon ko sa halin sa bolt nako. Ay sa sir. Uy, Ay sa sir, di ba ni chocolate sir, pero lami kay siya. Sok ganang sok. ay! Sir! Ay! Napalit sir, ay. Para na mo kay halin sir na. Uy, pwede na nito manigarilyo nga bata pa man ta. Related. Wala ko later ay. Sir, nakilighter na sir? Lighter Oh, sir. lima. Sindi mo tulo na. Sindi. Tulungan. Karon lang ka koy. Pusa jud ka ni karahay ron. Kanong gibaligya imong bolt? Ha? Tara man ang halin sir oh. Tunga na lang gud ta. Ha? Usay tunga? Uway tunga dira karahay ang tunga kay karahay. Agay! Ay! Atisa na mo sir! Ay! Ay, sige hilak di ako saman. Ulang ka kay papuspos pa ka. Tama na sir! Ay! Dili na ko sir! Sas! Eskwela mo lunes ha. Kundi kayo mo mang eskwela, pangkulatahon ta mo.